Guys, kayong buntag. Taka na, muna. So malakaw miskin mi guys, matumida to ila tiindang kay magkuha mi og mango. Namida kang reject. Itong mga kanding be. Uban si gamating, kujug-kujugon jud kimi no. Kujug-kujugon jud si gamating. Putano na agyanan jag ni mananap. So ato may dato ilas tiindang kay maguan mango. Daghay mga reject. So ato ang mga reject. Yung mapalit pa tagdi reject. Ito. Gihapit mi ni sa datos bahay kay tumis ila ko no kay naidaghang mangga. So mang harvest na pud sila og mangga. So dasang adlaw nang harvest man sila datos pikas. Naidaghang iro. Ha. Kasi nang iro bi. Ila, mura lagi purmang andaya. Laki lam ni si Ja. Lamin taning mo ni na partner ni Andaya karong puti gisahang anak tanan. Sus bukas mo ko. Nang manggahan to. Ubus. Nada po dari. Deo. Hi, Robert. Si Robert og si Sean. Si Robert og si Sean. Naara na nagbitay. Anaghanang nagbitay mangga. Mag-harvest mo og mate? Yeah. Uy, mangga pa more. Kakaya na asyon. Be, mangga ron naghana di ah. Mag-harvest mig mangga. Cha. Kabuta do. To aron naghana to nangahinog. Grabe naghanag mangga uy. Nangahinog na day tanan tino. Hinog na. Lagi. Natanan kay. Imo na ni pan-deliver. Piliya, dali day. Doon ko niri. Ay, dyan ko anan, madyo. Ay, Pila may parang kuan ko anan. Lamig sa kanaras daw ba? pero pista mo maapi magamit. Ay kulat to. 55 ang kuha na ha. Mong ka ng tube? Tab. O, tab di ay. Wa na mo na ni, wa na sad. Wa na. Kapit na. Dali ra sa mahinog dito no, butangan og katong imong giingan. Kalburo gamay. Kalburuhan. Hamag mga reject ni mo. Kare? Akara. Tuka to. Mo asa man? Kare? May silutin ah. Naghana, uy. Tara, nagdakog ikubag. Nagdakog ikubag. Lami niti mo ming group Pluton. Madali tas reject. Kay ina pa ni makaon. Nahurot na. Hapit na. Paratilyo na. Kay daghang mangga. Daghan ron nagsabay-sabay pud no. Maot na magnaon. Nan sabaw eh. Mga daot mas pagpanarapo. Diin ta palabi ag trapo te. Kaya si mga papagarbit na maot pa kahinog. Kinsa may nagtitrapo nimo? Ang mga alalay na pag kaningag. Na. Asa ipadeun og maadyo. Sabi sa utrohan ng uray tapuhan dahil dito sunod-sunod. Nadaot sa kay iniguan. Okay. Kung di ni mo, ano mo? Maikang mo. Ano ilang tinda, nay? Nambang abihin. Nambang. Uy, buslot di pango dai ni. De, Eh, na. Asa man ibutang ti ang mga lamiun? Dari? Timbangan. Atimbangan ni mo daan. Hindi na magtimbang si Neri. Mao. Susaya nga, uy. Nangakuan na siya tino. Ni, pwede pa ni, tanaw te. Pwede pa ni. Hindi na dawatin. Di na siya dawatin. Ang duha magsabot, hindi na magwatid. Ay, sang hatad ron. Siyan yan na. Kay Ija. Pila ka buok. Saka bukag. Kani mo ron gilabian. Ni, wala ni, nakuan mo nagdari. Na? Karan mga lamiig na, bahalag mo rin hilaw-hilaw pa. Basta kay kuan. Wa man kanina nga hagbong. Kari lamian na. Tagkaip. Haraman to. Darah gibutang. Kumanda naman po ito. Wait na to ko Naman. Oy, naana mo na ng kahoy. Kudas ubus. Mag-abot na ni imong manggate. Kay Bisyo kay mga may bagbo. no lagi sus Sa na mo. masud. Isayas mi og Luzon. Oh, giod to. Ang kani okay pa ni. Kana madapa na. Adon hanggang may kado po. Di. Ibi na na. Kani butang na dana. Ana ra lang ubus. Para nagpamilya. Kana Balita dagko. nila hanggang may tag 40. Mm. Pinadala ko pilhan.
Oh, halin ni gantos mga mother. Na mga mangga. Pwede pa ni maingan dito. Ay, butang na dana mahalin man sina nila. Ito mangka. Da pasos. Nama boy dah. Natuog ikapoy ng nuroy. Mangga. Ingin malipong ko mo si Jack. Nga sa nga grabing init ha. Bagsa mo kay stroke na. Diyan matulog yan. Matuog ang pahangin. Electric fan. Matuog lagi kay malipong man. Pagpamakanan na yun. Matuog ka ni Jack. Karong din at buhay maninda. Mao kay mo. Silhalin no si Isuroy. Kayo isuroy ni anas mga eskwelahan mahalin man dyan ni. Aram man itam isa kay humot naman. Kuwang laman ni Scalboro mo ni ka do. Di ka dyan yellow. Pero okay raman natin. Eh, piniriwa ni Calburo. Muro video. Ha? Ha? Doon nahinog na itong ijaha. Umiaw eh. Iulay ni mo. Mangga mo diha. Nagkuan nag kilo. Cinta. Hanis misa natin. Magsalin ko sa rito. Iba ta sa rip. Pwede ba gamuan rati nga kuan kanang naay. Pagdali yan. Gamay di so ni kapin na. Sigong mo ka bawis punan. Ay mapunan ti. Nakag mapunan dani kay papel pa. Susino eh. Baroy ka din ingani. Kuwang kapayang baylong tikat. Magbayan pa ko kay naningil na. Si? Ang maguwang. Kato si kuan. Mariti. Maripi. Magwang na ito ni mo? Maguwang. Oh. Gamay. Ang baji. Kaningag may asa ray bilin. Kay balik sa lain na surprise. Kaningag mato ilahi presyo. Kay gagmay man. Suso. Unsa may nas sa suso? Sis? Ganang sis. Loko. Nadugan ni kay di kan sirus. Ja okay na na operahan na. Yung Ang kaniti apil niti? yung matugapon. So nitabang mi dana guys og pamili og mangga kay madyo na laman pod ba. Di ta maikag mo dawat na rin mga reject. So na mga reject na guys gagmay ra gud pod ag daot. Igo ra sa kuan ba. So og nay gamay ma itom labi na dari dapit sa punggay kay di naman to sa pwede ibaligja kay wa na padong natos pagka reject padong sa pagadaot. So mo to ipanghatag na sa indang ja. Undi pod ikag intaw nga budawat ra tag kuan. So tabang ko na pamili. So amo nang pamilian. Kuan ka bakat nang amang gisadlan na duha ka bakat ag sa ka bakat ning timbang og 50 kilos nag usa timbang na sa masadlan nag 25 kilos siguro. So amo nang gitabangan karong human. Nagbuwak Cha, grabe. Mangga-mangga mo diha, cha. Kuan ay Gamay ito na mahinog na. Liud. Pila ka kilo te? Abot og 3. Ani lapas? Dagg man. Pagkapini na ba sa gamat mo eh. Small but terrible. So mamili na ko na rin kag maiting yung magkilo ko. Mahalin na gidya. Kay kuan. Digit, mahalin. Huwag na yung magsoro eh. Ito, magsoro. A few moments later. Sa ko'y kuhaan na rin guys sa post office. Heyo. Yo Pila to'y bayran dam? 112. Isi. Hagmong piso. Kano saan man niabot dam? Ako'y kuha diya. Para atong kimi-kimi girl. Dati niabot na rin. Saan naman kasapit-sapit naman ka. Pagpakuan ko na rin yung Naipilapan? Ako ka ng pirmahan? Dana. Print. Signature. Okay. Darating, abot na gazid. Ay mong kuha ni Kimi. Surprise. So, ano na arsahan? Di man. Ito na ko dam. Salamat. Naglisod man ko ganina. Saka na. Imbis ko nagsaba naman nung ko. Bitaw. Si Kimi na dalay kuan. Haras sa midam. Thank you. Surprise. Surprise ni parang Kimi girl. Yan natin abot natin.
parang inday. May makuha magkakupuan. Para makuha ng palit. Tisa. Yung gabi. Ha? Tidak na? Tidak na kuhaan? Kaya darate. Abot na agkuan. Padang ate parang kimi-kimi girl. So, magkakuan na tada na guys. Ugon sa ni Seda ni Unza. Yan na. Surprise ni parang kimi girl. Lipay jagbajing gamay na ni Unza ba? Ganay nag-uli ni Ja. Saan sa kimi? Sama ni. Kuling ah. Sama Saan sa? ni. Gika ni Ate Liberty. I-open la. Hindi nagbajing gamay ti. Naman ni abot nga kuan. Parang kimi-kimi girl. Siguro pa ko ka-video guys. Kay naan sa paghan cellphone nagdaot-daot man noon. Dar. Kimi darag. Kimi. Wala toys daw. Ha? Toys. Ibasa dai nimo. Na. Sige na. Gika ni ate. Basa sa rin. Gika ni ate. Libre. Libre. Ate. From Ate Liberty. To Winnie. Brok dos. Bito na ganting. Dara be. So kuling nga kimi. Insan asa sa kimi. Okay, para manas. Nakay soda kimi. Ha? Nakay soda. Bakit? Ha? Bakit? Maam ka na. Yan, excited na ang babaeng gamay. Sama. Excited ka, Jo. Ikaw, Brike. Di ay excited nga batang baji. Kaya si Jay Box. From Ate Liberty. Yeah. So, naningabot nga box para ni Kimi Girl. Itong liliagan sa isoda ni. Bakit? Baki. Excited yarn, Kimi? Super talaga. Isa Kimi? Excited yarn? Kamao di. Yan. Ugoy. Ako kaya. Kaya eh. Palipay. Pahalipay. Gika ni. Happy yan. Ang baby na yan. Isa. Sige. Open. See? Oh! Pani. Di? Uy, di manukitan. Wow. Arkikit. Wow. Super lucky. Super lucky. Nice kayo. Super lucky. Thank you, Tita. At Hello Kitty. Hello Kitty yarn. Yes. Ang dati giz mong kuante gihatag nga Hello Kitty parang Kimi. Salamat ka dati. Lipay aga mang bajing gamay. Napay another. Hello. Eh, Hello. Murag. sige. Murag ko ni. Ano ni? Tabing kon. Wow. Ika na, sige, open na si Ja. Sige. Cute. Ako, alagi mo. Ikaw na, abrihe. Abrihe. Ikan o German. Wow. Wow. Love. Sabi. Kitty. Kaoy. Parang naka-akazo. Kaya gilokiting Kimi. Wow. Parang lipad sa babaeng gamay. Oy. Yay. Na. Diyan lagi sayo-sayaw pa. Ha? Dua. Nakaug gamay. Yay. Last. Na. Matawag isa. Isa. Katota. Oh.
Wow. Be. Happy ka adjog, baby. Lika ta picturean, Nah, udah gede ya. Karang lipaja. Sawit salay. Karang lipajang kimis ijang Hello Kitty nga grabing dake ah. Pareha man nimo kadak akim. Tepung mula. Dili. Dah. Pareha mo kadak aday? Dake ka. Mura man nimo kuan, mura man nimo baby sister. Selamat si Jang Hello Kitty ni Kimi yang tahu lipajas bazing kamay. Salamat, tabe. Happy yarn. Yes. Tama nagisa. Mate, dyan nagisa. Sajaw aguan. Hello Kitty. Thank you. Salamat Lipay ka juga mang bazing kamay. Ilugdog ma. Aron na ka sa imong Hello Kitty, be. Salamat ka, Jote. Di pa igbajing kamating, Thank you so much, te. Ang nanay ka, dugdog si Kimi, te. Cha. Nawara good. Cha. Grabe lipad ang kimig-kimig girl tes izahang kuan. Urang Hello Kitty Salamat ka Jote bet. Sa manggi padang Hello Kitty parang Kimi. Salamat ka Jo. Ang Hello Kitty pud nga gamay ito Doon nakabuk imong Hello Kitty. Collection na nilas Kimi. Salamat ka Jote. Lipad sa bajing gamay. Daghan na kag kuan Kim. May isa ka Hello Kitty mo dito. So tulo na sila kabuok. 3 na imong Hello Kitty no. Yes. Tulo na imong Hello Kitty. Happy yarn. Ansa? Super happy.